Uy. Si huy dinhawi. Oh, love. Lapit ka dinhawi. Alam ko ka da. Unsa? Ikay na unsa? Di ako na unsa. Kaniya, tagba pa tagbuko ni muglakaw, parte na mo kusugak. Basta di kasukan nimo, ganun kalit pagkasuko. Mga tala ba juga unsa akong kasukan ay basta naglagot ko. Hello. Wala uy. Ala nung mata nimo gadako lang yung mata nimo da. Aw, di mo ta Chinese, Pinoy mo ta. Sako Baka gid din sa mata. riyo makalagot ka sa riyo bisig saon sa riyo makalagot Kaniya, ka. ganihar ko dito sa esquina pa ko nang pinangutana nimo unsay gikalagutan nimo nako. Ngana yung mga babae mo kalit ra galagot kay hinungdan, kita kay baw. Alangan, di maglagot. Ug dai binuhatan maglagot jud. Unsa gani kung gibuhat no? Ha, yung kalit na nangato Ay, tag merkado, nagkuyog ta, nagholdingan pa ta didto. Sweet pa kay ta. Ay nasa riyo basta kay galagot ko sa riyo. Wala ko ganay ng style mo sa riyo. Sig asa ibutang ko sugay palagot. Hala, wa ta gibuhat mo sa kay kung gibuhat, wa jud ko gibuhat nimo. Kana naong ni may makalagot. Gibuhat mong dagway makalagot. Makasapot. Ya, sa amta na ngane may kung dagway. Ay, nasa riyo. Kung lubot ako ipakita nimo. So sa mo ta maglagot. Wala ka. diha. Kalagot Sa kay. magigi kalagutan gani nimo. Basta naglagot ko. Kay bawo ko ba? Ay na. Kay bola ka sa riyo din na kangay mo. Musulti nga pala kay bola ka. Kay bola ka. So sa mo sa riyo. Hoy. Unsa naman yung taon? Hoy. Suko kalit nga di ta ka. Ibaw sa hinungdan. Magdali diha, ganiha parte mo Ikaw pa kusog ng suko, ikaw pa ng suko. Paghuwat sa riyo. Saka sandal ko. Gusto ka maubod ko dire. Pati basa, pati pugawa. Oh, mao na ngano sang sandal-sandal sa kag perting taas ag hill. Kay bawo Ano sa riyo, ka magasod dato. pati ka sa riyo. Maglagot ko ni mo sa riyo. Magdagway, makalagot. Kasi buntis guro ka no. Iyan naman ang katong mangala ang uban to silingan ay masigi ka suko sa iyang bana. Buntis guro ka. Buntis di sa kumukum. Kanahan buntis ay kindagway mo ay. Sige palagot. Makalagot siguro sa riyo bisig sa riyo makalagot jud nang dagway mo sa riyo. Unsa gani akong gibuhat no? Nganong makalagot man taon ni akong dagway nga wa makaw gibuhat nimo. Unsa? Kadalihok na lang mo kalit lag ka lagot nya. Wa ta kay ba unsa akong gibuhat nga nakalagot nimo? Ngayon ka akong may pangutan akong kag unsa? Imong dagway. Sa balo na magkaunsay rason sa riyo. Magpadidi pa jud ka kay bawo. So, mga lalaki kay bawo na mo unsay rason kalagutan sa inyong mga asawa. Magpadidi pa jud mo wa kay bawo sa. Mangutana ka ko og wala na kay bawo pa ko ha. Sige ka ko pangutana og kay bawo pa ko kay Din bawo ako pa ko. musulti. Din ako musulti og unsay rason. Kay bawo ka ikaw mismo kabalo ka kung unsay rason unsa akong gikalagutan. Uya ni kan ong Oh, sa kapoy na ka? mula. Kapoy sa gusaryo. Naong nimo ay murag kinsang. Ore mo kaon na ni tuktugo ang abot eh. Ikaw na na. Oo. Labot yung buang ka dagot ako nimo ha. Sige yung lagot. Sige wa ta kay bawo unsay itong kalagot. Kay bawo ni nagani ka unsay rason. Ani ko kay bawo sa raso no, amo galing ng tana ko no. Sultian ako sa liyo unsay rason kay kabalo ka mismo kabalo ka kay imo na binuhatan. Binuhatan na nimo. Dako lang ng mata nimo. Ay kamutin ko da. Buti mo sa liyo basta lagot. Hi Jusa. Day. Unsa naman taw ko itagda to imong amiga oh, so ni mo amiga wala mo tingging. Hay nimo, ihilo ta ka. Ikaw ka na sa photo mo tihog ba ka? Oh, mutingog ko sa akong mga amigo. Hay ngano nga muon Wala lahi man ta basta ako sa putol sa liyo. Maskin si mama, si papa mutagad na ako, di ko mutagad. Sa ako sa sabot. Wata nimo. Pagdali dra. Watang sison. Hoy, Dra, sige dra. grabe ning uwan ko sugod sa mga yaw-yaw. Wata kay bawon sa hinungdan. Sige, dindan. Lagot ko naman sa iyo. Oy. Kalimot pa dyan palit og gatas. Oh, mao na Kung yaw-yaw anak ka ni, mangita ni gatas ron. Oh. Ako na lang usa kay ako am na Saba na usa sa'yo, toy. siradin ang putahan sa iyo. Siradin para makibaw ka unsay rason. Unsay rason nga nung galagot ko ni mo sa iyo. Unsay hinundan nga nung galagot ko ni mo. Mo nang maglagot ko ni mo sa iyo kay sus ang putan sa iyo. Uy, kabalo naman ta ka unsay rason akong kalagutan sa iyo. Dapat di na ka ang isulti unsay hinundan nga nung galagot ko in town. Uy, sa iyo. Kapila na magbantay mo sa iyo eh. Manglakaw ang duha. Manglakaw ang duha sa iyo. Mong mata, di mo focus na ako. Asa ka mo focus sa mga babay nga dakog tutoy. Masiksike mo na ako. Masuko ka magpasiksi-siksi ko. Nya ikaw ko sa digay kamutan sa mga babae. Basta siksi mo. Bukan purol. Sambot mo sa iyo eh. Kita guwapa, wala. Abtiking mata eh. Muana pa. Murag jog. Way asawa na sa kiliran.
Kalagot siya sa bisig sa mo na rason saryo mo na hinungdan nga nagsapot ko ganiha pa dito sa merkado. Nagpalita dito kamunggay, nagpalitag bugas. Imong mata kitag babay nga pati mga labi ah. Kasiga ng mata. Mo na ikaw saryo ka. Saryo! Saryo! Ano na eh? Ayaw, di ma. Ang gayaw-yaw dire. Saryo!